100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Mga igsuon, padayon atong iampo dinhi sa misa ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang kaayuhan sa tanang mga masakiton ug ang pagkahunong na gyud niining atong giantos nga pandemic. Iampo sad nato ug pasalamatan ang Ginoo sa mga benefactors and donors nga siging hatag nato dinhi sa ilang mga suporta. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Og himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Dios mingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios, nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ayaw pagbaton og laing Dios, gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios, ularawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios, ni magsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat, hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw gamita ang akong ngalan sa daustang tuyo, silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug balaana kini. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapitong adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlawa, ni ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan ug ang mga langyaw nga magpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat ko ang langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaa kanila, apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlawng igpapahulay ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan aron mo taas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay,
ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig kataw, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, ni sa iyang asawa, ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahiyupan, ubisan unsa nga iyaha. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, nagawpot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. O Ginoo, nagawpot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasalikan, nagahatag o kinaadman sa tawo nga yanon. O Ginoo, nagawpot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag o kahayag sa mata. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga ginbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. O Ginoo, nagahupot ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Alleluia, alleluia. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaw ni ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa pamati kamo ug sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian
Apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan o sa mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit mao ang mga tao nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta mao ang mga tao nga nakadungog sa ug nakasabot sa mensahe. Mamunga sila, may mamungag taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining gi-discuss ni Kristo riyang gi-clarify tungod kay nangutana manggod ang iya mga tinun-an pag-abot nila sa balay kung unsa may kahulugan atong agianan, katong batuon, ana. Mao nang iyang gipasabot, explanation na ni siya sa katong iyang parable of the sower. Niya mao sad ni ang kahimtang sa atong pagkatao. Kay mura magkitay gipasabot sa Ginoo nga mao yuta o niya ang iyang pulong mao ang binhi. So dunay klases tao nga di kasabot. Di ba na magipanahong di ka kasabot. Nya og di na kakasabot sa pulong sa Ginoo, kuhaon na siyawa. Ana, pananglitan god. Pero duha man ka klase ang tao na ay di kasabot, na asay di mosabot. Asa man mo nabilong ana? Na asa di kasabot o dili mosabot. Ang kanang dili kasabot tawag na to ana bugo. Ang kanang di mosabot mao na sila ang bright. Para gud anang tao nga natog nya imong pukaon, duha man ka klase ang tao na ay natog na asay nagmata. Mas lisod pukaon ang nagmata. No? Mas lisod pasabton ang bright. Mas may pangbugo kay musanong pa inig human ikat patinaw ni mo pero ang bright di ano gud ta. Una hangtod karon kaning napo kasugo, napo kasugo dire. Ang naguna taas kaig diskusyon pag-ingon sa Ginoo, dili mo magbaton og laing Dios kay abubhuan ko. Hangtod karon kining ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta, ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abubhuan ako. Silutan ko kadtong kanang inana ba? Hangtod karon mao ni ang iatake sa mga mga protestante nganhin natong mga Katoliko, kay ila gitang pugson nga nagsimba tag larawan. Kamo unsa may inyong gisimba, ang larawan o ang gilarawanan? Ilhan man as inyong binuhatan. Di sad hinon ikalimod nga naa sa giuban lagi nga di gyud kasabot. Ang larawan mao na siya atong gihimo nga tig-abag nato para mas makongkrito ang atong pagtan-aw sa Ginoo. Pero naa say uban ma-attach mas larawan akana na ingilad.
Bisan pag protestante ka or katoliko, sayop na ginaimong gibuhat. Kanabang himuon na nimong Dios ang larawan. Nabtang moingon ako, Father, kanibaya nga ko kanibaya nga image ni Santo Niño. Sus, gikuyugan yung ko ani Father sa akong pag-eskwela, akong pagtrabaho. Sus, gamhanan kay ini nga image, Father. Nako kari ding ako diri gamhanan. Karing akong image ni Santo Niño badi ni gamhanan kana gyung imo. Asa ba yung tanaw? Kana bang birhin diha Pader ba? Sus, nagmilagro. Mitubo Pader, mitubo. Muna igadto dito, muhikap lang ka, tanan nimong pangandoy. Tuman gyud, munang adto kita magpundok dito kay gamhanan gito. Nya kaniding ato dinhing birhin. Wa ni gahom. Diha na tanang sayop. So muna, muagri ko sa mga protestante, kung ang ilang gipasabot, mao ang mga katoliko nga dili musabot or dili kasabot. Pero ang katoliko nga nakasabot, kahibaw gyud nga kuhaon na nimong larawan, naagyapon ang atong Ginoo. Bisag asa pa ka musod, bisag asa pa ka magampo, suukas kalibutan, ug unsang dapita ka magampo, may larawan magsawa, ni ama ni mga stained glass uwa, na ang Ginoo, kasabot kay taana. Ugway binuhat dinis kalibutan, nga mulabaw sa atong pagsimbas Ginoo. Kisa may labaw kuno ba, ang Ginoo o Padre Siano? Kusga? Ginoo. Unyag mawas Padre Siano, napay Ginoo. Naa. Di mo musunod. Din. Pananglitan, balhinos Padre Siano og laing parokya, di mo musunod. Amayo. Kay usahay rabasad kamong mga parishioners, di sad mo mahimong parish-centered. Ang inyo pari-centered. Gaagad-agad las pari ba? Musimba ko basta ang pari mauning niya, dili ganin ni maong pariya di ko musimba. Ngano mo day inigmisa de pari, kung si Padre Siano magmisa, lahi di ay kon laing pari magmisa. Lahi day nag-epikto ka ng misa ha? Yung kaangang sagod pa din, buangon mo kung pariya pa din, kuang kami dito, inom kami nga to, pamabdusan, magi akong pag-umangko na pa din, niya magmisa, wak na naibili pa din, di dyo kumutuwa na. Inigmisa niya, kanang iyang misa, epektibo gina natong tanan kay misa man na, pero dili tingali na mo effect sa iyang kaugalingon, kay buangon man siya. Pero ang iyang gisaulog, isip misa, isip pare nga giordinahan validly and lawfully, epektibo gina. Muna naan na nato kung nakasabot na, og di ka mo sabot kay galagot yung kaniya, buangon ka. Nabilong ka aning yuta nga agianan, gahi, di mo sabot, tungod lang kay wa ka kauyon sa pare. Diha bitay kausa nga niingon sa nako nga duna bay kanang sa bukid ba kanagong San Roque o birhin ba to, kanang birhin gikulit-kulit lang sa kapilya bukid kistanan, so gikulit-kulit lang sa katong kabaong mo kulit, hiwi man gid taon kaignaw. Nya dito'y pare nga nagmisa. Ingon ko na ang pare, ingong pare, unsa man ang inyong birhin, kahiwi anignaw, mas hiwi pa manis naong ninyo. Pagkahuman ko nagmisas pare, sakitan bitaw ko nustiyan. Ingon sila, milagroso kay na pa din ako, ay kumpiyansa nang hiwi. Kuyaw kay na mga hiwig naong mo Ngano man, image and likeness of God gihapon na. Sa ato pa dili katong larawan mo igamhanan, hiwig naong, imong gitamay ang birhen, imong gitamay ang inahan sa Ginoo. Ang utong niingon ang Ginoo, abe ko na suwaya na to. Moro sa da inyong buhaton mo, ingon mo awa na igahom diyang birhen sa San Vicente Ferrer. Yang San Vicente nga image dahil nga nasa San Vicente Ferrer Liluan, siya mas nindog ditong tuwa sa kuan. Tuwa dito, katugyon at tudyo kumudagkot og daghang kandila diha way epekto na. Nabitang magpa-blessing nako og kana mga asin, mga inaana na kung saan ni muday siya. Kung kanon usahay pa der og magsakit akong tiyan, maayo man sad ko ana. Ngano mangayo magtagsa ka ko ang holy water. Ingon din siyang ako ning imnon pa ni haplas na ako say maayo biag ko pa der ana. Nako mao ba?
Unya ron ini human akong bendisyon ani ug simbakog dili na kamaayo. Ni ang katong una nimong gikaon nga asin nga gibendisyonan, laing pari mo nagbendisyon. Ya karon ako ni bendisyon, di na kamaayo mo, grabe imong sakit. Unsa may mo isulti? Dasig mo ingon ka, way ayos Father Siano, di man ka mao mo bless og asin, di man ka mao mo bless og holy water, wa man ko maayo. Ako pangitaon ko tong paria kay kadto gyud mo. Awa na napari centered na kana. Wa man mo'y ayo. Una siya. Ako lang yung gi-emphasize kay daghan kay nato din hinabilong aning unang yuta. Labi na gid nang mga kunuhay bright. Mabita na kaming mga nag-eskwela seminaryo, mga theologians kuno, unya master, doctor in theology. Kami say mutuis sa mga pagtulunan pinaagis among mga kunuhay ka bright. Kana dayang ingnon bulahan kamong mga kabos. Na manggiuban mo ingon, adili ginakabos nga material. Kana bang ang imong espiritu ba detach ka sa mga butanga kalibutanon? O mo na, sige silag tigom sa kulikta. Purti na nilang datua na malit ng mga yutay. Total, detach bang ko ani? Rason-rason ba? Pero kung tanawon gid nimo, giun sa pagpuyo ni Kristo, una pa siya niingon, bulahan kamong mga kabos. Kabos gid siya materially. Nganong di man na nato sundon? Di ba? Kung moingon siya, ako walay balay nga kapahulayan, iya man ginang gibuhat. Nganong di ba na nato sundon? Nganong magsigi pa man tag himo-himo diha og rason-rason nga ada ko anra no oy di man literal. Biyan sa mga kamatauran anang sugo abe o kanang gideklarar ni Kristo, bulahan kamong mga kabos, literal or parabol sa nga sa opposite anang literal, figurative, unsa man, both muna doon na tayo mga santos nga dato, pero literally ilang giwagtang ilang pagkadato. Pananglitan ni Saint Elizabeth of Hungary, queen man to siya, 40 man tong datua, iya man gimanage ang gingharian, pero sa iyang personal nga kinabuhi inig katug niya magsulob siya og sapot nga katong kuan, di siya mo higdaan ng mga nindot higdaanan, nagpuyo siya sa kakabos og iyang gideklarar, ang tanan akong bahandi nga nabilong nako belongs to the poor. Og mag-alagad siya sa mga pobre nga magsulob og kanang camouflage nga purtigid niya kauyamot og naong kay gusto siya mupuyo ana. Literally iyang gipractice niya, iya sang gigamit ang iyang gahom isipray na pag-alagad sa mga kabos. In short, magpakakabos kita. Mother Teresa of Calcutta, di ito literal nga mukuyog siya sa mga taong iyang giatiman, muhigda pa siya tipon ato mga tao nga na naghigda lang des karsada. Ingnon dito nato nga figurative. Both mo nagdaghan gani kag kwarta, ihatag sa mga kabos. Og wa kay kwarta, congratulations. Ano man mo malipay? Digid mo sabot. O niya, ang gasunod ani nga duha ka yuta katong batuon, mo na nabilong ta sa kaning tao nga limited ra ba? Kana bang tagaan lang nimog limit ang Ginoo sa imong kinabuhi? Ang pulong niya limited. Mao na kanang moingon ka nga higugmaa ang mga kabos, higugmaon gyud oy. Pakan-a ang gigutom, pakan-on gyud. Pero papuy-a ang gigutom sa inyong balay. Kay wa man ay balay, unsa may isulti? Di sa na madaoy. Ano to? Pasaylo ang imong isig katao. O kinahanglan kitang mo pasaylo kay kon. Pasaylo ang kapito. Ada mag-abusar na sa nooy di na sa na maayo. Kana bang butangan nimong limit ba? Higugma imong kaaway. Siyempre, higugma kita kay sugo maginas Ginoo. Kung tamparoson kas imong kaaway, ipatamparos na sa pikas, di oy mukiha sa tao na bago na balao na god.
Mag-anad po na siya, mag-anad po na. Di ba? Ano na atong kuangon? Kung kamo magpahulam, ayaw na paningil og bayad. Siya, oo, ato nang tumanon, ana. Kung mubalik siya panghuam, ayaw ilangan-langan, tagai dayon. Inka, di na sana mahimo, sige na balik-balik, yung daot sa taana. Nya di pag yun mo bayad. Mga buangon kay tas tanan. So, saman mo, ana, batuon. Katong sampinitan, kabalaka sad worry. Nya kadto dayong tambok nga yuta, kani dayong kamaog yun nga mutuman, literally or parabolically sa pagtuman niya sa sugo sa Ginoo. Kanabang wala na bitay hindrance. Nya ilahan ni mong taong kusog ay mutuman sa sugo sa Ginoo. Di gyud manaway siyang isig katao. Di ka maong manaway. Kanang kusog ay mutuman ba? Di gina manaway. Pananglitan, buotan kay siya. Di gid siya mamabay nga pagkabana. Di na siya manaway siyang asawa kung manglaki. Di na siya, ako gabinuutan ko nimo. Ikaw nga nang laki man ka, hugaw biya nimong buanga ka. Ako gani diri, 14 na kong pugong, ikaw wa na noon. Di na siya manaway. Basta kanunay siyang nagtuman sa sugo sa Ginoo. Nganuan? Ibaw mo ngano? Wa mo kay baw? Kay ngano? Kanang maong asawa nga nang laki nga ikaw ba na nagtinarong, maunay imong pakitaan sa imong bunga, sa imong pagkamaluluyon, sa imong pagkabahigugmaon, sa imong pagkapasensyoso, ming tubo man ka na diha nimo. Namunga man ka na, pakan-an ang imong asawa ana. Ingna siya, nothing gonna change my love for you. Nya tulo na kalaki iyang gikuanan dito, nabuntis pagi siya tulo kalaki, ikay magsigig kugo sa ilang anak. Nya mingon dayon ka, every life is a gift. Nga naman, kay mito ko makakaginoo. Hay mang imong bunga di ay. Wa di kay bunga. Ihatag na anang nanginahanglan arog bunga. Kay wa na gibuhat wa ka bunga diha ang pulong sa Ginoo. Ikaw mo pabaha sa bunga tag 100, tag 60 og tag 30. Ihatag anang imong asawa. And vice versa. Ang asawa sad nga tinuod nga maampuon o gipatubo gini ang pulong sa Ginoo, din agi na maglagot, din agi na manaway siyang bana, bisag pila pa kabuk di ipamabdusan. Iya ra ginang higugmaon. Ngano man? Di ang may daghang bunga sa pasaylo, di ay daghang bunga sa pasensya, di ay daghang bunga sa pagantos, di ay daghang bunga sa akong pagka mahigugmaon o pagka matinabangon. Ingkaw niya pa din, magsalig to siya, bahala siyang maimpirno siya. Nganong di man niya pabungahon ang pulong? In short, ang ato rong concern, imo bang pabungahon ang pulong sa Ginoo diha nimo o imong patyon? Saman, pabungahon o patyon? Husga? Kana. Unyaro kakita ka diyang adik, na wa gina mo bunga ang pulong sa Ginoo, imong paambiton sa bunga o dili? Paambiton, dili. Ika dili, awa di ka kabunga, buwangon kang dako. Sige ay, manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita sa amahan, ug atong pangayoon ngadto kaniya nga mubunga ang atong pagtuo ug pagsalig diha kaniya. Busa, malaumon kitang muingon, patalinghugi kami, Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan nga mulipang ang mga magtotoo ug magbunga ang pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa tanang nasod nga magkinabuhi sa pulong sa kamatuoran o gustisya, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magbalampuson ang tanan nga kalihukan,
labi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo, kamumot obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga dadon sila sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Ginoo, patalinghugi ug dawata kining among mga pagampo nga kinasingkasing namong gituboy kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga abot sa yuta. Ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigun ang Diyos, daigun ang Diyos, daigun ang Diyos ang tutsa kaangturan. Ang tutsa kaangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tukaposlanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among ihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mahalamu gana sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong binhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga
luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugan himaya, ang tun sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Magampo kita. O amahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo.
Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon. Niya mahimo ra ni kun atong dawaton ang pulong sa Ginoo og praktison diha sa literal o kaha parabolikal o sao na pagsulti nga paagi. So update sa atong mga slots nga nahalin sa Hope and Opportunity as of yesterday ang nahalin 4,680, 320 na lang ang nahibilin. Nya sa atong St. Vincent Healing Strength 4,006 na ang nahalin. So nilapas na ta sa atong target. Hurot na ang St. Vincent Healing Strength. Oh, pakpak no, makpak na. Hurot na. So di na ta mamaligya karon ha og St. Vincent Healing Strength. Napamaydagan dito na kong ipunon, basahonon, basig to pato dito. Kato na lay akong ipuno anig ihap. Salamat ang anakuan. So ang ato na lang ipamaligya, inaot nga mahurot ni karong buwana kaning Hope and Opportunity na pay 320 ka kuan slots. Sa ato sang Divine Power and Salvation nga tag 5,000 ni siya para sa atong generator, nahalina na tag 62 slots, 118 na lang ang nahibilin. Nya ang sa July 16 to 31 kumpleto na 30 na ka slots ang nahalin. Pakpak yapon. May na lang pero ang Agosto tulo pa ka buok. August 1 to 15. Pero ang August 16 to 31 anay 7 nga ni pledge. Ang September 1 to 15 anay 5 nga ni pledge. September 16 to 13 anasay 5 nga ni pledge. Ang October 1 to 15 daghan-daghan ang ni pledge 12 na kabuok no 18 na lay kuwang of amahuman. So salamat kay taaning ato mga manggihatagong mga kaigsuonan. Humno na ni nato karong July aron ika August
lain na sad kaning ugma di ay nga atay mission congress dinhi sa atong parokya para sa mga leaders nato tanan sa mga chapel organizations niya ako sang dasigon ang kaning mga ato mga chapel organization o kaning mga atong PPC, PFC nambong ta ato ta dito gikan alas 8 kutob mga alas 4 sa hapon adto ta sa may kuan 10 ang mga leaders lang mission congress pasabot mamalandong ta unsaon nato paghimo og kaning mission vision maghimo tag mission vision ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y agayin kay Kristo